Ako lito, grabe mo serve. Pero usahay, mangupit sa sibot. Abdik, pare. Pero murag, dili pare, kung kinaiya. Siyang pare, uy. Purigaba. Adunay istorya sa usa ka batan-on. Diri siya sa kalibutan, daghan kaayo reklamo. Daghan kaayo sa og observation. Tanan, unya, gipadamgo siya. Sayang damgo, nagsiroy-suroy siya. Sayang pagsuroy-suroy, dunay usa ka tindahan nga nakasuwat na maligya mi og bisan og unsa. Unya, ang nagbantay, usa ka anghel. Unya, ningo sala, nindot ka ay ni diri, makapalit tag bisag unsa. Niduol siya, og tuod niduol siya, paghangyo niya siya nga, naamutanan diri daghan, kumpleto mi, ingon ang anghel. Insa mao ba? Sige, mupalit ko, papalit ako og number 1, kalinaw. Gusto ko kalinaw kay gubot kayong kalibutan. Gusto ko og mahayahay ko. Gusto ko og kalipay, katagbawan. Gusto sad ko nga ang mga tao ka maong pasaylo. Papalit ako anak kung naan ka. Gusto sad ko pagpaubos og gugma og tangtangon o ning garbo sa kalibutan. Og ningon ang anghel sa wa pagyud sa nakatiwas, time sa sir. Klarohon nato ni ha, ang among gipamaligya diri dili mga bunga, apan mga liso, mga igsuon. Liso. Dili ta kinahanglan mo palit og bunga, kay ang gihatag nato kinahanglan pa natong paningkamutan. Kinahanglan pa natong ugmaron. Kinahanglan doon na patay effort nga buhaton haron kita makabunga. Ayo, sige pangayo og bunga diretso. Ha? Mao na ang gipunting sa atong ebanghelyo kay naghisgot man kabahin sa punuan ug sa paras haron mamungag daghan. Si Kristo ingon siya, ako ang matuod nga punuan ug ang akong amahan maoy tig-atiman. Kamo mao ang mga paras nga kinahanglang mamunga. Kung mayingon tag bunga, mahibaw-an man nato ang bunga pinaagi sa iyahang punuan. Di ba? Makakita lang ta bisan sa dagway sa punuan, makasamot nang makikita tag bunga sa punuan. Uy, klaro kaayo, nagyelo ng mangga. Mangga gyud na. Lisod man sa kaayo og bungang mangga nga bayabas ang punuan. Di ba? Kung unsa ang punuan mao, kung unsa ang bunga mao gyud na ang punuan. Dili gyud na mausab. Pero kabalo ba mo nga naapoy prutas nga mag-usab-usab? Kay ba mo? Unsa man? Kabalo mo balingbing. Mag-usab-usab. Pareho nato mga balingbingon. Kuhaan na ito ehemplo lang. Ehemplo lang ni siya mga igsuon. Kanato, kansagara nato, kung moingon taog inana klase, di ba naman tagingon nga like father, ano to? Like father, like son, like mother, like daughter. Mao yun na. Pero karong panahon na usahay mo kung moingon naman na gini ka na ambot anang anakan na uy asa man liwat. Liwat guro sa silingan. O lahi na day ang silingan di ay mo ay amahan na usab. Bitaw mga kaigsunan ko, yung tagbalingbing nga kinaiya na anak nato.
Ayaw lang mo ka-offend ha. Aw ma-offend. Bato-bato sa langit. Ang matamaan, huwag magagalit. Usahay na ata aning kinaiyang mediocrity. Kanang gitawag nga kantang Maginoo, Maginoo, pero kabalo lagi mo ana. Inana mo. Inana ta, Maginoo, pero medyo bastos. No, pasensya sa mga pulong. Pero usahay inana ta. No, usahay kana laging balingbing ba mag-usab-usab ang kinaiya. Naa sa Ginoo, pero usahay ang una-una demonyo. Nagrosaryo kini nindot ni nga istorya. Gi-share na siguro nako ni pero para sa tanan. Nagrosaryo pagka maampuon walay ikaduha. Perte ka dala mo ampo. Sige ampo, rosaryo. Grabe kaayo. Karon sa ilang bahay na may tindahan. Nagrosaryo sila kuyog sa mga anak, dali dong, dali magrosaryo ta. Grabe kaayo no. Magimaya ka Maria na puno sa grasya. Doon na may nit. Ayo. Uy. Dong naay mo palit adto asa. Maghimaya ka Maria na puno ka sa grasya, Ginoong Dios mo na. Time sa dong, dali sa dong. Unsa man? Mo palit daw og tuyo ma. Tao tuyo takos-takos man na, di ba? Dali sa. Maghimaya ka Maria time sa. Ang tuyo imo na bang gisagulan og tubig? Maginoo, pero medyo bastos. Usahay kusog mo ampo, pero dali ra kaayo mahulog og matintal sa mga tentasyon sa yawa. Kita na, apil ta na. Basig akura. O kung amo mga maayo kay mo dili na mo matintal. So mao na nga istorya mga kaigsunan mag-usab-usab. Naapa? Akulito. Akulito diri. Usa ra ka buok aw nay usa. Akulito grabe mo serve. Pero usahay mangupit sa sibot. Abdik kaayo. Bato-bato sa langit lang. Pari. Pero murag dili pari ug kinaiya. Sang pariya oy. Pregaba. Miya kulpa. Madre. Nga ba tayo mga sisters diri ha? Dili ka mo. General idea. Pero, sus! Pregaba. Madre ha? Murag di madre. Katikista. Naay katikista diri. Samot daw. Pagkaingon. Unsa man inyo ha? Katikista kusog kaayo mo serbi pero number 1 nga libakera. Bato-bato sa langit. Ang tamaan huwag magagalit. Manimbahay ka mo sa inyo. Manimbahay pero sa pari kusog mamantay. Kinsa ng pari ang putot mo na kaayo. Sinaw naman kay agtang. Mangita tagpari nga katong guwapo. Bahala na mo diha. Way guwapo diri. Mapugos jud mo nako. Mao na mga kaigsonan, kinahanglan mamunga ta. Unsa may lesson ani mga kaigsonan? Nga di ay diha sa ato ang kinabuhi. There must be a connection. Punuan nga si Kristo paras mga sanga-sanga kita kana og kinahanglan dunay bunga. Ang punuan, ang paras nga walay bunga, unsay gingon sa ebanghelyo, kinahanglang pulongon, kinahanglang putlon haron maka sanga og bag-o og makapangmunga. So, ato kunong pangutanon atong kaugalingon ron. Kung namunga ko, or namunga ba ko o wa?
Kung namunga man ko, unsa man ang klase sa akong bunga. Kasagaran naman ko nato, kung may ta, sige, namunga na ta. Munga ta, maayo atong gibuhat, maayo tanan. Namunga. Pero ang kasagaran nato, kung may ta, pagka maayuhag yun ako, uy, ako na good ni. Sikat na kaayo ko ron. Maayo baya ko. Ako ra gyud ang pwede ani kay kamaumang ko giiskwilahan ko mani. Di ba? Puros ba ako? Atong hinumduman sa sambingay sa atong ebanghelyo, paras rata. Kung unsay bunga nato, gikan niya sa punuan. Gikan pa gyud na sa gahatag sa punuan. The problem is that we do not acknowledge God most in our success. Ako na good na. We are nothing without God. Nagtuo man ta nga kita na ang kamaos tanan. Nagtuo man ta nga kita ang sikat. Nagtuo man ta nga kita ang gamhanan. Kita ang maayo. Kita ang pinaka diha sa katilingban. That is a big problem. Importante there's connection. Kay kung walay connection mga kaigsuonan, kinahanglan once makakita ta sa grasya sa Ginoo, nindot na hitabo karong adlaw, there must be a connection. Lord, thank you. I know it is you. Kailan mo ni Stephen Curry, basketballista, NBA, may hilig basketball derive. Taga-shoot, mahayo kay mo shoot. Pag makashoot gani, ano daw? Thank you, Lord. Ikaw mo'y naghatag na ko. So, importante ang connection. Kung walay wifi sa balay, why connection? So, meaning to say, reklamo mga bata, brown out. Kung why connection, automatic, right there and then, at that very moment, makabantay ka, hala, walay wifi. Nya nabalaka dayon ta. Di ba? Kay wifi sagaran sa mga batanon nagreklamo. Pero inana unta no nga unta sa panahon nga wala tay connection sa Ginoo, makabantay dayon ta time sa nganong walay connection. Kay ngano tuwa man ta kita may ni distansya nagpalayo sa Ginoo. Ingon sa to ebanghelyo, kung ako anaa kaniya o siya anaa kanako, mamunga siya daghan. Mauday na. Tanawa ko no ang atong kaugalingon karon kung namunga batag daghan. May wala mangyap mong kuy bunga pa der. Bisag unsaon naman ako luhod-luhod rosaryo tanan gibuhat. Murag wa man jud kuy bunga. O tanawa sa imong kinaiya basig mapareho kag balimbing no nga atong gisulti ganiha nga tinuod maayo kaayo ta mudag ampo pero layo ra kaayo ang atong buhat. Dili na para inyo para ato ning tanan nga atong pamalandungan. Kun wala pa kay bunga o palit og bunga. Bitaw walay baligya nga bunga, kinahanglan ato pang trabahoon, kinahanglan og effort, maningkamot kita uban sa grasya sa Dios. Kung wala gyapon kay bunga, ayaw kabalaka kay ang Dios Amahan maoy sinubdan sa tanan. Matud pa gingon pa siya ang source sa tanan nga niya diri sa kalibutan nga kinahanglan ato gayud i-acknowledge. So dili pa uwahi ang tanan, ayaw sige katulog diha, lihok tao kay dugay na kang kitabangan.